ka Hawksbill Sea turtle na palgang naghayang ug nag-utaw-utaw na sa Barangay Pusok, habig sa Mactan Channel. Sayranta sa report ni Luan Mayrondina. Personal nga gi-turnover kagahapon sa buntag ngadto sa buhatan sa Regional Maritime Unit 7 sa 61 anyos nga mananagat nga si Alejandro Fernandez, ang usa ka pawikan nga iyang na-rescue sa kadagatan sa Barangay Pusok, habig sa Mactan Channel, Miyerkules sa gabii. Samtang nanginhas niya itong Miyerkules sa gabii, nabantayan ni Fernandez nga naghayang na ang maong pawikan samtang kini nagpautaw-utaw. Gikontak usab dayon sa mga sakop sa Maritime Police, ang taga-DNR, kinsa mi kontak usab sa taga-Senro ug City Vet aron mahiling ang na-rescueng pawikan. Matod ni Jocelyn Abayan, pangu sa Senro Lapu-Lapu, nga base sa ilang paghiling usa kini kabayi nga Hawksbill Sea turtle ug base sa sukod niini nga 26 cm ang gitas-on ug 24 cm ang gilapdon sa curved carapace, nasuta nilang juvenile pa kini kun bata pa ug posibleng anaa pa sa usa ka tuig ang pangidaron. Apan himsog kini ug wa makita og mga samad. Kanang makakita ta ba nga weak siya ba, wala gyud, so mo to on the spot na ni decide gyud dayon min nga i-release siya para dili siya ma-stress kay gisudra man gud siya og kanang gamay nga styrofoam ba. So the more siya nga mabutang didto, makadugay ang oras, ma-stress hinon siya. Busag gikontak gilayon sa Senro ang usa ka resort sa Barangay Mactan nga adunay marine protected area aron didto buhian ang naasoing Hawksbill Sea turtle. Alas 4:30 kagahapon sa hapon, hingpit nga nabuhian balik ngadto sa dagat ang naasoing pawikan. Ang Hawksbill Sea turtle gikonsiderar nga critically endangered species, busa ang pagkakaplag niini habig sa Mactan Channel. Matod sa pangu sa Senro, usa ka maayong timailhan sa kondisyon sa dagat habig sa Mactan Channel. Kato kay nakita na to dito nga area, so possible nga napay mga food nga pwede makuha sa atong mga marine organism diyan nga area and survive man siya dito. Mapasalamaton usabang Senro ngadto sa mananagat sa pag-rescue ug pag-turnover sa Hawksbill Sea turtle ngadto sa mga otoridad, hinungdan nga nabalik kini sa kadagatan nga luwas. Pasalamat mi og dako sa katong fisherman nga iya gid nagkuan gid siya og oras nga nigahin siya og oras nga iya gid i-turn over ang pawikan dito sa Maritime Police para at least pod ma-dispose po na to og taro og mabalik na to sa iyang normal nga habitat. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Mayrondina, Balitang Bisda.